Gwapa nga maldita ang ako ang uya, pero parte ko siya ka-love. Daga na Picture gani. naging sa Picture na tayo. Picture man ka. Picture na gali. Kung dool man ka, kung sigbog pa man ka. Picture man. Sa selfie man kitang duha. Mag-selfie day ka, ikaw ra. Picture para sa Wala manager. naman tong kaway, sige naman kag sibog-sibog. Ah, saga. Gisi ka ni natong shirt oh. Mag-selfie ra mo gan, sige magsibog-sibog. Mag-selfie kay ka, dili ka mag-sibog-sibog na ako. Tandahan kay reklamo ba? Gilibre na ba tayo ka sasakyanan ganina pa ingon diri? Mo sige pag reklamo. Gilibre ra man ka kunin mo. Oh. Selfie ra man ka. Selfie gali pa O imong naong. pag-selfie na din na. Dili man gud mo sigo imong naong sa screen mo nang kinahanglan tang magduol-duol anaw. Dili pwede magduol lagi. Ay, sa mga kaway. Eh, sa man nga Dili selfie. pwede. Selfie ra man gud na sa may naa. Nag-selfie naman ka. Wala pa makadili ko kaduol ana oh, ana oh. Ay, kang kay kagreklamo. Ikaw pagigilibre na ako pengon diri ba? Ikaw pa yung magreklamo noon. Bisag selfie ra dili pa ka magpa-selfie. Tala na, manguli na lang tao eh. Eh, pag panguli wa pakitang pag pagtabot mahuli tayong diretso. Wa pa tay snack snack. Kung man naman kong isnak, Ala ka, ano ikaw man ako nag-snack, nag-ubat na din eh, tapos ikaw rin nag-snack snack. mao jud. Kay giutom naman kay ko. Anong dili ka kakabusog pero hindi ka gutomon? Nice kayang view. Anong gadi ka palayo magigas ako ang silver oh. Sige man kagakais mo bugoy. Wait lang, babe. Relationship goal, babe. Wait lang, babe. Kanang pareha sa ilab eh. Nana bay nana Gusto raman kumakan ni diri. Gunit-gunit ang kamot bay nana ba? Gusto man kumakan ni diri. Nagto to ba gunit-gunit ang kamot oh. Sada kay gunit-gunit Dili ang ko. kamot ba? Imo ra man ko kung ni diri. Busa gali mga ita diri para sada tong picture magunit-gunit pud ang kamot. Hindi ma ikaw ra gunitan sa kamot oh, sada kayo. Eh, picture di ba ingon ka picture ra? O picture ra. Picture gunit-gunit ang kamot para Dili sada. man pwede. Kaya pag mo eh. Di, mahal ba yung Di interest? ba wala man ay labot sa to ang kuan? Kung dili bitaw ka mapapicture para gunit-gunit sa kamot anak, dili ta ka pasakig balik, dinira ka sa bukid. Balag diri na ko sa bukid, mabuhi man ko kakuray sa. Diri na diri. Gigigit sa man ni Nicole. Pasalamat ka nakagunit man ka sa bakaw. Unsa man ni nga akong gusto sweet moment holding hands kanong nga sa pakaw man ni atong gi kuan Dili na diri. Sa sa pagka Buralan na naman akong kagbakaw ron. Sweet kitong relasyon tapos pakaw pakaw. Sweet. Walay pagka-sweet. Holding hands pakaw man ni oy. Dali na dire. Amo ka kaya ni eh. Yan na nga. Eh. Dire. Nara ka. Na.